Si Sir Lawrence? Asor? Okay na, di magparking na? Asor? Okay na, magparking gini? Ha? Okay. Okay na? Oo. Ganda ng mga ano niya. Ayun lang, tumod itong kung ano ka na lubyo to. Oo. Okay na. Kasi Mang Richard. Di ba ganun? Lagyan mo. Oo, hindi ka din. So, rich siya. Rich Chich. Rich sis. Dahil sa nagting ko sa to. Ayaw ni si Undoy, eh. Linon. Ayaw. Di zero siya. Ma'am. Yeah. Babuya. Uy, kaya wag ang ganda yung mga tanim ng maganda. Ang variegated, Saan eh. naman ka? Dagko na ng imong mga tanong. Sana may imong mga tanong dire. Wapo nga. Din ni Oy. Hapon. Unsa may marig na to? Ma'am. Unsa man ni? Kanakatik mo. Ginoo ko. Dahil gindalan. Ha? Ano na ako may mas ganun matapos ka. Para sa ano yan, sa ano, pambot. Oh, sir, kuan. Di bangkara karang di balutok. Bugsay. Siya man eh. Pintalan. Kung ano yan, bambu yan? Oh. Kuya mo, dako ang kaya. Dako ka bambo. Oh. Ang laki nito, oh. Dako, oy. Yeah, wag mayroon blooper, no? Blooper, no? Mo na lang na yung Doon eh, siling po nag-isa. Hmm? gikuha ni ama. Dapat na kabuok. Oh, ana. Ikuha niya dahil ano, Ay, kay Bosya mag ano ko na. tanaway ang garden mo gahapon no. Na, Maayo. yan mo na, matanong siya kay nabiyan. Namaligyan eh kay gingani. Oh, gikan nagbulak na, gikan ato ma'am, kita na to. Gikan sa Na at bang kita, bulak ka na. Bulacan. Oh. Oh. Gikan pag Bulacan Ginoo kong kaangan. Alin? Kinakuta mo kami, matay. Oh, ganda nito, oh. O na siya sir, kanapit ang kanang bugnaw o tiinit. Oo. Ano yan, brick yan? Brick? Hmm? Brick, no? Oh, lagi. Luson na break. Kana po rin. Ayan. Luson apa gyapon din ng isda. Gaga. Apa gyapon eh. Nagyapon ko. Gyapon. Wow, ganda nito, oh. Ha? Oo, nasay na. Pastilan. Pindan na. Duha ng tuig. Datuan na gyud. Oo. Mules. Gyapon sa mga kuya to. Namatay itong pagbagyong udet. Ay. Ano man? May tubig o kulinte. Mapilitay ko doon ato ano. Saka tuig man tuway tubig kulinte dire. At atong ka Madam Elina bito nga na shark. Dili mo to kita na. Kuan po to. Uy, kayo. Ikit kayo, no? Pares ni mo, no? Dako, tampok na kayo. Dagko, oh. Nagkuha, uy. Makaon ba na? Kuan sir, mura kaano kanapit ang bangos ug iyang natao nagbunog. Maulid mo kam makaon mo man. Oo, lagi. Uy, Oo, kayo. Gialimahan ni mo, uy, na. Di nakakakaon. Mga gold piece o Thailand. Di pa na may dagan si ano nito, si Mamili na sa una. Matay lagi sa pagyuko. Mga matay? Oo, ano, sayang. Walay tubig pud ani nga agas. Kaya nga muna gusto ni tubig ani sa ganang tanong. Grabe, no? Mo nang kuan. Uy, agas. Uy agas. Kay, unsa na dito mo? Bukol, like. Bukol water. Aw kanang bukol water ug kanang sinte. Ano naman walay agas? Di man kasakaan ang kuan. Ah, Di nakakasakaan. ngun lagi ko na walay water pump. Daot ang water pump nila, oh. Oh, dagko tong mga ito, oh. Kuan na tubig na kakuan. Dagko mga kuy nila, oh. Sus, ang gaganda, masisigla, oh. Ando. Ay, kayo. Nandong itong inyo kada tapos na. Pero nami tubig kanina, kami puno. Kusog po dako. Cold water na. Pero dako po dako. Pero hinay.
Hinay karon no. Hinay karon lagi. Hinay karon na tinga ako kasi summer porque siguro way ulan na, way ulan. So, ano, ganda naman ito. Yeah, wala siya may ano. Manok. Nakay manok. Sana to bisa na mangrove na. Asin may kuha na ni. Pwede mo sa tubig na tama? Di ko na i-crossbreed na nila sa Thailand. Ay, Ginoo ko. Ang rubber tree o mangrove di dugtong. Pagatpat. Pagatpat. Aya? Pagatpat. Pagat siya? Ah, barigita ta. Pagatpat o unsa to dito na Rubber. Ah, rubber tree. Ay, Oo. Ginoo. Iaw mo na. Daghan ka lagi nga na. Daghan ka nga na lagi. Kani okay ra di ay dili maano to di. Okay ra na sige mabuan kay airplane man. Ah. Pero dili siya pwedeng ano mabilad siya no. Bilad sa araw, di pwede no. Dili pwede. Oh, lagi. Dili siya gusto. Init Pwede kayo. na sa sud sabay. Kani ba? Pwede na sa sud sabay. Pero spihan na nimo kay igawas na nimo Sa magbubo. babsi? Ay, oh. Babsi barigited. Gawas mo na. Akala mo plastic oh, titinood na oh. Ayo variegated lagi. Aman. At Tingala. adi mo ha? Lahi man ang similya ng uban ng kami do nga premium na nga barigited. Dili man variegated kaayo ato. Diyan. Katong dako nga babsi. Iya lagi kayo. O bisag landong nimo barigited. Di nakita mo tong ano, gana ang color oh, white tanan. Karon? Kanong bagong putol natin bitaw. Pwesto di ay. Sa pwesto na tingali. Pwesto o. Na, Kay nalundungan sa una. di ba nanay yung turok duha ka daw mas ano pa mas healthy pa diyan ang ano niya. Oh. Taga siya ga familiar da parang Ayo kayo mo alimod. Tanong na. parang yan ang kanyang ginagawa si ano. Meron siya nito oh. Isa lang, isang buok lang oh. Ta. Ito, Oo, paradise. isang buok. Ano yan, sibra yan. Ganda. Yan. Ganda eh. Ha? Unsa? Ayaw nun, kay mutakot ka na pintal doon, nahapo na. Ani, saan ka na? Ha? Robert Paradise. Oh, mono dali iman. Asa to mang samya kita nakita. Usang buok raman? Wala, may wala. Ha, kay man. Umuy nga ni. Tagpila na. Barato ra man. Puro ka barato nga ikaw. Magpresyo ka, hadlok ka. 350 ra maguni. Dili parehas sila kanang ano ya? Lain pud na? Mura na siya pero Parehas ra. Ah, parehas na diyan siya. ano ni? Parehas ra. Ah, anak di ay. 350 ra ni. 50. Kaya iman nga Unsa man nga print size? kuan. Kani bisa Katungkuan. Singa na ni. kani Galaxy. Galaxy. Wag na po lahi sa tingod dito lagi kay Naan ang kuana. tubig, way agas. Wala oy laina po ning way tubig ay way kuan agas. Uy ang mga tanom. Okay, may wala na. Asa man mo mga tubig? Mga gas ra dulce no. Ay, sus. Lagi. Oo, mangrove nga baliti. Iya. Pinag ano nila, Mudak ko na sir. Mudak ko din na siya. magkulo ko tayo tsura Ipong niya. putan nga naman ano. Unsa may mabuhatan ni? Sabi na ko, kuan ni. Manik-manik Kinusuman. man. Lami ka na, ano yan? Rare ni siya. Kana ano yung Basic ang murag. Ang kanay. kana ano yan, herbs kana. Herbs. Oh.
Saan man to? Mangga. Yung Ay, nay, pagat-pata. mangga. Pagat-pata na. Ano, ginawa nila, no? Pagat-pat. Cardboard, pagat-pata na. Yeah, wag yun. Kila man ni Sir Loren? 1 tanyo na kanang 1 to. Ano, 1,000? Wala siya, no? Kaya sabi mo tanti, pagat-pata sa balay. Bitaw, no? Oh. Pagat-pat sa bahay. Mangga ni Uncle. Ano yung ko na bumili pa sa kaan. O na Chinese New Year na ay Uncle. Okay naman lang gina na initan. Pero hapra nga Ala, na tayo iyan mo. Hala! Nanaay! Mong rose. Nanaay! Butterfly! Plastic man tingala gibutang. Plastic. Plastic abi na kog tuwa. Buing abi nuangan ko da. Wow! Nadali ako doon ah. Plastic ni flower. Samya daw. Samia? Samia? Mas pareha na sila bang bagi putla na kukuan na usab niya na. Samia? Pero mo bago ang dahon. Samia. Samya ba rin na? Kami bitan na. Kato bitan. Di man kay Di gisagol na ng olibo. ah dili na iya ha. Yung gitapon na kay ang bunsayon lagi. Unsa may dahon na? Katong kuan katong cardboard sila. Cardboard kan bitaw. Kami lagi. Kanang ano, yung ano to, yung... Kanang lapad-lapad iyang lapad. Ah, lapad ay. iyang dahon. May huy daghan nga ano na. Oo, Namo na. yan na. Oh. Naman ko daghan na yan, ano na. Nay daghan siya. Katong piece. Kanang abi na ko na dito tong yung saykat ni ay ano ni ingana ni ano. Iman. Na siya ibaligya si ano. Iman. Siling. Siling. Oo. Kapadre tugikan. Ha? Kapadre. Kapadre Oo lagi. nga, ito. Nanay makuan ko sa Trinidad layo kayo man. Ay, Kasi Rosqual. layo apod. Layo kayo pero blue to kayo ma'am. Tabi na ko. Kayo. Sabi na kung na kay Silin to. Na kay Silin to, no? Na lagi kang silin. Ah. Nagika mo Kuan tanong katong sa tawag atong saykat. Saikat. Blue. Ipod saikat. Blue saykat. Blue saikat. Oo. Dili man blue saykat ba yan? Blue. Di ba yung Africa ang blue saykat? Yung ano? Blue daw yun siya. Bro, ewan ko. Ewan ko. Mahal man pag baligyan. Pero na makuha lagi ito sa inyo nagkuha ko. Ha? Trinidad lagi makalagot to. Trinidad? Huwag ikan to kasiling sa Trinidad na muna palit. Layo ah. Layo ka ng maestro na itay na namatay na punta na. Ay, si ano, si wala ano, tong kuan. si ano, nakalimot ko sa ngalan, sa ngalan. Si sa tinga. Pakyo! Gusto ka! Pakyo, oh, pakyo, pakyo. Ay, Ginoo po di ay. Uy, kuya, dakuan na yan. Dakuan na, oh. Yung takyo, Rosqual naman. Takyo, patay na, oh. Diyaan ang yung matanong. Mamuha di na. Mamuha sa inisuli. Ala mamuha. Baka nahalin na to kasi nung i-contact mi sa una, baligyan na niya itong ano. Naanto sa mga pagmangkon tingali. Pagumangkon no, na siya pagumangkon dito. Naman iyang igsoon dito. Diyon Tupad niya, raman, May? Diyon tong pangalan to. Diyon raman ang Diyon iyana. naman, iya, Diyon ha, raman. wa man siya. Wala na blue cycad sila. Diyon man to na. Naka-tumi sa una. Pag nung ginanahan kami magpalit ng mga tanim bitaw. Sayang kayo to ba? Tanong niya nang matay sa Asa ka to. Kanang kahoy. Laag ka to, kahoy. Kani na lang. So kani tani na lagi sit na ho. Maboy! Oh, ana. Mura mag ano na. Ano na? Christmas tree. Pero pang ano lang di, pang indoor na. indoor lang, no? Libaw. Kit ayo. Oh. Kadako man ako ilan zero gapia pangalan. Dako na ka na, oh. Dako ka na. Oh. Pero dito lang talaga, no? Dili gusto init na. Mga nag-init sir na. Init Ayan. na ako diha. Basta airplane. Lagi. Ay, Pwede na, sige. kamadam Milina na, daghan ko sa una. Oo, daghan ka lagi. Di ka mo to dire. Mm. Namatay naman ako.
Wala na, binenta naman tinantanan ng tingali. Di pa maligya na nila. Pumaligyan na niya, ano? Parang DJ mo. Nalata lagi sa kuan mo. Variegated na? Dili. They're Chinese ones. Nahurot na pud na ni kuan. Ni ceiling ug ni siman ug landscape lagi mga bromeliad. Bromeliad niya ba? Oo, lagi. Kit kayo color. Nakakita ko nga na, grabe kayong pusaksak, dako kayo. Ano, bromeliad? Doon sa ano, bitaw. Sobrang dako nga ng katako. Ay, oo. Oo, sa grabe. ano? Pero mahal naman Sa- sobra na, no? Grabe naman. Yellow, Klase sa bromeliad. yellow bitaw. Bromeliad. Nalata? Kani, ano? Nasobrahan eh, tubig. O sobraan. Basta. Ala, di siya gusto ito. Mapapat tubig, oy. Ganda ng kulay, no? Doon doon hilabti kay aron kuan ba mapuno. Namay duham na kasi ni gagmay katong kayo ni. Katong namubuo na bitaw. Oh. Kani kay ang old man nga variety ko Katong katong. kang yun nga mugbo kayo Mugbo, na mugbo na palit, siya. palit na ako. Pero napataas lagi na ako. Dahil mo naman nga ngani noon. Nga na. Kay nga no. Wa man niya ibutang sa kanang Ihangin man na. Ihangin. Nga, dito sa bay. Ni taas oy. Bayin nga pat. Nataas. Oh, taas. Iya man gitaguan god. Hindi mo makita adlaw. Gusto ni bright. Iko dili siya kanang pisa ni. Pero di po mabilad, no? Oh. Dili. Gusto yung mabilad na. Wala naman mga, nahurot naman ang tanim ni, ano? Taas noon. Madaghan. Nahurot ng tanim ni mo, no? Nahurot na lagi. Daghan kaya sa una. Ani kadto. Kailan na to ako nahuwa ay. Ala, ito ayo ni oh nalata man. Aman. Uy, nalata lagi ma'am. Mamatay na na. Asa? Na brown naman. Brown lagi. No? Nalain ng kulo, no? Nalain ang color sa bromeliad. Kani ba? Asa ka Chinese balay? No? Nalain, lagyan ko niya. Kasi mapan sa init first one. Nabilad siguro yan. Daot na. Sobrang init manggod ka ron. Grabe kayo. Kaya oy. Oo. Ganda sana yung pink oh. Saan dyan? Namatay na. Aman. Hindi, hindi pa man. Kaning quick. Uy, ang laki ng ano niya, oh. Kani? Ang laki, oh. Ay naman tingali. Ang laki yung kanyang ano, oh. Ayan. Kuan ka na. Yung Ala, oo, ang laki, dakuha, grabe, manawi. oh. Ako yung kuan pero pawanan ako. Katingan ba mo bago ang Ay, yun ang ano mo. Ang dako, oh. Lala, labaw. Wala ganito. Eh. Kani mo oy kanang mudag ko ni sing klase. Dito siya yung teguan. Murag nalata na. Ati manungan lagi mo milyan. Masilan. Ang selan ba? Masilan. Nasira lagi na. Masilan sa ma-over water ano mo. Hindi kayo sa mga tubig. Oo. Ayaw, good ka nun eh. Kung ano eh. Pero kailangan din yung tubig. Business. Walang water sila ngayon. Bakit? Magano ka pa? Di ba ko ninaho kay kuan kanang ang kulot ba anong raisal nga lain kita ko. Pila na, Sir Lawrence? Kani? Buhi ba na? Tingangay lang ko ko sa nimo puno. ani ko. Ati mo. Ay, Diyos ko, mamatay naman tingali. Hindi pa nakaungar yan. Ang pinakaungar. Ito isa, tanawa ko raw. Kato noon. Kato na sa kwadto mo. Oy. Ano eh? Kuan lang ni sa manok no kaya may manok. Manok mo, ay. Ano ra ba doon sa mahalon at anong ma'am?
Na. Mao gyud ag among iring kay gikay kay ag akong kuano ay kinamahalan. Repetira man ka rin. Kaya na guniman. Ay, pre na lang na nimo. Kala si Mangga. Kani. Oh, yes. Mo na lang ni regalo nimo. Kanal. Handumanan kang Sir Lawrence. Kaya na lang. Kaya ron makapaliwat ka mudag mula may kani kay orange. Orange na. Oh, kailangan ka sa buwak kaya no. Oh, nakakita na Sa ko. iman to itako lagi niya. Wangay sa tubig ka na ay. Hmm. Uy, di ba hadlok ng inyong butong diha? Mga hadlok diha? Hadlok kayo eh. Bagbong di man. May gon ako. Ay, sus, Kasi ganun napatong tikas oh. Di man Naging lubi na. di man maigo din sa ano mo sa anong tawag to? Sa dito sa ano mo maigo. Oh, lagi. Hmm. Dako ni oh, ginadakuan. Nako. Lupa, ma'am. Mura, dili sa mo pag ihapunuan mo wala ka na triangle ingkad ko. Mo ba? Triangle ang iyang punuan, ang mura ko. Umdag ko na. Kaya mo, Umdag ko gudi na ay. mga botog mga 100 years. Wa, grabe. So sumurag tao dai na. Kato mga saykat sir nga. Hmm. Pila naman pagkaha na. Hadlok ka eh. Kini balik ko matulungan. Kami may kauban na kakuha sa mansasaan eh. Lubi man na. Marag lubi. Magrubi siya. Na. Ba triangle na? Triangle niya. Triangle bitaw. Na, triangle na siya. Nay dagko ni makita nimo sa asa ko dapita sa Plaza Rizal di ay. Naya nga na? Oh na tanawa pagita mo. Ano ba? Na malabyan na nang nasa. Kaya namatay naman tong ano niya, parte. Sunog no. Sunog. Pila na? Kani? 1.5 ba nimo? Kapil ang kuan. Nasya na. No? Madara ni 1,000. Gusto ka na? Kaang. Duha man Gusto din balay sa natin lalagyan. May isa to, kamay sir. Ha? May isa to ko butang tikinis lagi. Itugo. Hmm. Dari ang mo. Ayan. Ya, maurag yapon no? Ora. Oo. Kasi nagari kuan. Hmm. Sige mudag ni sa mudag ko na. Ha? Kasi dito sa kami triangle lagi. Butak ko na, murag ano? Oh, Murag lubi? No? ikot. Ipod? Mga kuan na mga Manila pa para po. Ah. Pabayaan sa Pina lagi. Ano ka doon? Ito ay isa nga eh. Ay, dito lang si ma'am. Na. Bombil mo uso ron. Hmm. Bitaw. Anong bombil nga gi-drop ba? Nami napalit bitaw nga napo ka klase ang Asa magkati ko ano kanang prabuak niya bulak sa ka na yun eh. Naman Nya, ya nasa wa Shopee mamumog Yara lagi. Liban Mila. Ha? Yara Mila. Prabuak ba? Unsa man na? Nasa Shopee order ni mo tag 80 ang per kilo. Para sa ingani? Ibutang nga mo para pabuak sa bombil. Yara nila? Yara Mila. Yara. Di ka nang Yara nila. ihi na lang, good mo ibutang mo. Ug ngani sir kuan mga grab di pwede Dili. dili. Hindi pwede? Ah. Yara nila. Ay, oo, ano nito, ano na, no? Butang na sa Ah, kilid. iyo. Murag gabutang ka kanang Vitamins, kanang vitamins. Working for Oo, kanang, oo. Oh. Yara nila.
Wala Lawrence, wala ilain na. Nahurot naman ang tanim mo eh. Nahurot na eh. Nautuhot na tayo mo, lagi tubig agas. Nahurot na baligyan mo naman tanan ng gwapo, no? Kakurak mang kadoyoy. Kabuhian mang kunin mo. Buhi nga ka. Kurat Nahalin na tanan dong. Nga ni sa Manila, malmahan yung galing nga klase no? Mga kuan, mga San Siberia nga, parigito. Variegated o na siya. Okay. May bunsil, barigitid na di ako. Ha? Ah, barigitid. May banana oh, barigitid. Banana variegated o. Darigated nyo na. Day variegated o. Kaning banana tayo pila ni. Kana, 500 na ma'am. Kaya usa ka to 50, 200 na lang na. Kanina ni 200. Ganun na. Ganun ako. Kana, madaghan naman ang kaya. Kana atong gusto. Pinalit mo. Madaghan naman. Wala na isa ka. Kana na lang. Sos na daghan na pod. 1.5. Ano, pira man lang po. 5. Ano, ano, di ba? Ha? Oh. 1.5, 2.5, nga 5 na 3,000. Na 3,000 na pod kung Lawrence. Scammer talaga. Ay, saban. Naman yun. Oh. Na kayo remembrance oh. Strawberry sa Paradise. Strawberry sa Paradise. Bird of Paradise man na Strawberry sa Paradise. Ha? Ano ba? Strawberry sa Paradise. Paradise ang isa. Variegated. Yawa good. Ano ba? Napay ka na. Almost paradise pala ito. Ay, ano yung... May Paradise of Asia. Lahin po to. Yung muta ito. Daghana din klase ni. Oh, nay, katong parang Bird of Paradise. Luoy kayo uga oh. Uga daghang wati. Ay. Bitaw. Puli na, puli na. Daga ni awang patiksan nga variegated si una matay nang Unsa man to? namawak lagi. Ay, wala unsa man. Namurag na ko ano siya. Nadaot? Daot. Ne, namatay na mo tinali na. Variegated siya. Bitaw. Ano yung blue-blue? Baka inano ng ano yan, manok. Ito kasi siguro manok yan. Ha, dili. Ay ka Sir Moreno nakakama kanino na Sir Moreno katong dito sa ICM. Wa lahi to. Alam kita magkano. Ay, oh. Ah. Ang murag dahito no? Ha? At hindi palit natin yung ano? Oh, ni O kanang nga atong ano na green yan, di ba barricaded kanang di ko natin kay punyong bitaw. Oh. Mauna na, di ba? mo na siya. Di ba nakapalit po ko sa ICM? Barricaded? Kasi Oh, na dito barricaded. Ah, mo na siya. parehas. Ah, parehas. Parehas. So, daon na ako. Ay, sus. Sayang no. Ayan, oo. Kanilain pud ng klase din ya. Lain mo na. Paradise na siya. Paradise. Bye! Di kapag lain pud to. Lubi! Lain klase. May klase to. Oh. Kay mo bugok nag Nananaay klase, naay bugakla. Nagkano na sa bukid. Okay. Nagkano sa bukid. Apa isa oh? Lain pud, lain klase. Oh. Lain to, lain. Lain to? Mora ni suna ato. Lain klase. Ah, parehas sa Oh. Lain pud na oh. Lain pud tsura. Ano na ko sa airport ni Dilia. Ano ni Dilia mo karon. Lain pud na tsura. Buton, makatuto na. Nice mo ag init. Murag marble yan na. Marbol. Oh, murag marble lagi. Kana lain naman pud na. Murag ipinturahan na oh, murag ipainting. Lain po. Loko-loko to. Loko-loko maning pagumang ko ni Lawrence ay. Say nga ni mo day. Carlino. Ano say nga mo? Carlino kani. Carl? Carlino naman. Si Ano Carl. man Carlino, Carlitos na lang. Carlitos. Carlino. Carlitos. Carl
Carlitos. Ha? Carl? Dili ka ba po ng tanong si Sir Vince nang tagiya na ka dito. Nagpila na. So, naga. Ano sa paliwat ka ba? Ito metek sa airport. Pakapin na lang oh. Tagan na kayo. Ano po? Kapin daw niya ni. Ah, kana. 3,000 man eh. Ay, bulag-bulag oh. Hmm. Ano na ang wine. Recover niyo sa. Ang ganda, no? Ay, mamatay. Na. Bagano, di, ano nga. I-propagate, no? Mutag ko na. Murag ko na. Napay pa read ane. Oh, napay ba ka? Pasiling ay read ngano sa siling. Kaunsa naman ka, Carlitos? Nang ano sa kaan ko? Andot yung makakang. Kunta. Asa? Nanaat bang? Nanay ka ang for sale bitaw. Oo, di ay. Ano Palit ako? mo saan na clay? Play. Naka sa play ako. Nagsen. Bugat kaya. Di kasi yun ang Di mo na ano mga Ah. mabugnaw. bugnaw. Hmm. Katuwa to kay. O, pila na, di 3,000 na. Bugat. Kailan, mari na ko. Madagit akong kwarta. Bao, baanin niya, magnet kwarta si Sir Lawrence. Kani unin dot. Ikaw ni nga kaang mambambo linggo. Oh, mo yung ayan sa kuan, sa tanom. Kasulod eh. Dili. Init man. Diyan, sa sulod na lang. Sa sulod. Sulod na yan. Kaya. Bago ni mo sir no? Dili. Ya, ano lang itong ano. Yan. Ano eh. Kadra lo. Makapirat ka sa. Wait. Ano na? Ang unsa? Buo. Yan. Palit pindi oh, palit pindi. Ah. Palit ice candy. Iya, wala yung color nito. Murag na pinturaan, no? Ang pintala ako sa Kanina. Pintala na. agabi nga. Murag na pinturaan ang tsura niya ba? Silver quick agabi. Agabi. Ganda daw. Oo. Ganda ng design ng ano niya, ng kulay. Tanaw ta kaang. Tanaw ta. Ana, may kusti bitaw. Asa? Ano may kusti bitaw ng simento mo. Lako ra man lako. Ana ra? Hmm. Eh, sakay na buta. Aw. Bayad ko. Ang kaang si, yan. Isod ng dam. Isod lang. Nag-video sa Yung video natin para may advertise ba? Para makita. Ha? Makita niyo sa video. Okay lang, no problema. Ano? Nakot sa office nga, hindi ka dito.
ka ng plastic. Ang dami ka. Grabe kaya. Kaya lang, bukat ra, no? Ha? Nadagsin ba? Bukat lang. Pero, Kay Karo ba yan, ha? ano na, kung pwede ko. Kuna na bulatan, ha? Tadi, Hmm? ano na batlatan? Ano, mahal man. Kani nindot niya sa mga Nadagsin na bukat kaya. bugat lagi. Wait ba? No? Kanang di mo na lihok-lihok ang imong tanim pag ibutang mo diyan dahil bukat kayo. So, ano? Ay take ore ko. Na kasi sila burnay, oh. Oh, na ako yung white gripo, anak mo. White gripo mo, white gripo. Ah, na-happy na agree po. Nakayundong dito sa mga inunan namin. Oy, anak ito. Babon? Oh. Ikana, kita mo nauna na lula. Tiyan. Yan eh. Lapit mo Ay, oo, burnay. yung bata pa. Oh, ako nakainom-dum ko ka na. Bugnaw kayo ang Oh. tubig. Lang ako, mabugnaw dito rin ha. Oh, bitaw. Diyan ako uminom noon, napay butangan nila gripo bitaw. Kasi sa gilid nga bronze. Na, bitaw din rin. May gripo na ah. Ana? May gripo sa anak mo, may gripo. Sa una kaya na ang ano na sa Luzon. Ay, makainom-dum naman noon ko sa O ako. nga na, bronze yan naka ano sa gilid bitaw. Butang na katon din no. Ha? Kandila? Tanga nagkatul. Itakilid ko nung katulan na no rin. Takol, katol? Katol para sa lamok? Dili ihigda, itakilid. Oy, ipakilid daw. Sus, ginawa ko. Daghan kaya. Dagsan na yun. Iya, wag ano niya. Muangay pala nito. Ang ano, dili maarawan. Ay, dako. Gusto yung muang dili maarawan, oh. Kani? Dako ay. Oh. Kung basta din Dili na, hindi naarawan, oh. Gwapo kayo. Oh. Kuhan, sa light, o niya, alingangay siya sa temperature niya. Hindi talagang giant, good na ano yan. Giant na ano to. Giant, uy. Oh, dako kayo. Picture mo ako. Aba, ngayon lang ako nakakita mo na kinadakuan sa tanan ako nakita. Yung lutuan, no? Ano? Yan ah. Yung, oh, ano mo yung Ay, kaya talat gatangay ko. bugat kayo. Talat gatangay ko. Hmm. Pislili na barigada ito na. Oo, water lily. Oh, pislili na barigada na. Lily, uy. Barigada na yan ah. Fish lily yan. Barigada lagi ah. Hmm. Dako kaya. Oh, very last kaya. Oh. Very healthy kaya. Last na kaya siya. Maganda yung temperature dito. Gusto niya temperature dito? Murag, kani may kinanglan ako eh. Kana lang. Tupang. Katong Hmm. tupang ka ha. ay sukang. Na, magamo na ito kami sa bay. Kani ba? Kani? Okay na. Kana na. No, nindot na. Kani ba? Nice niyo. Mahipos eh ang basa. Mo na iwa sa bahay. Ano siya man? Tupang para sa Butangan anong tanong po ni? Unsa man na? Tubig, tubig. Ha? Oh, dili na maguna pa ka magkuan. Tawag po. Ay, ano? Unsa na? Paso gyapon? Oo, Wala pwede. na siya gunawa na din. Sa Paso. holy water matingali na. Paso, paso. Hindi na butang na ni mo, ma'am. Pwede tanim yan. Paso, paso din yapon. Kani lipon to Pwede lipon. butang ang gripo. Kaya sukangan na Pangan siya. ko kung kuha ka ni ana. Imo na to no. Una lang siguro na nasilin. Kana na ako. Wala na? Kana Una lang na. mo na Butang nabili. kas budiga. Katman sa budi. Papa may daghan ditong klase mo, budiga. Kana tingali ako pa dito. Kana? Mm. Isa ra?
Kana na itong puo. Moto pa mo baliga? Ato ba tagbutigan nila? O boss. Nga, ilagyan dito pa? Ayun, nalaman din rin. May sabay. Ari, makakita ko sa bumilya. Dada. Tanaw na O na lang sa... Ayaw niya. Makuhaan ko sa vlog. Grabe naman po, Doy. Ala, guys, ang yung pink kay pink tanan. Grabe itong mga ano niya, oh. Dagan ka, ano, oh. Nag-full moon. Mm. Naunsa na malitaw na. Ay, yung hihira ko. God. Oh, may ulang. Hindi pangawat nila. Oh, lagi, dako, oh. Ha? Napay saging, oh. May saging pa, oh. Nakangatan na, eh. Saan, sampayan? Ang sampayan. Yawa ko. Ay, ang sampayan. Anaway mo yung step pa. Mm. Pasakang Okay. Yawa ko, guys. sana ba yan? Hindi, ay. Ay, hindi. Sana do pa. Hindi sana doon yan. Ang kinuha natin kay ano yan, yung matanda. Wow. My favorite herb. Unsa kanila ma'am? Ano, basilico. Muna siya sangig. Para asa? Ay, ano to? Native to, native. Para asa na? Adi ko mabuhi o guway nga. Ay, asa ni mo ma'am? Sa- Tanong ko pero ako kahibaw. Herbs ito, herb. Kuan, mo itigil mo na Herbs. akong... Sus, daghan Di ba, ka. mahalang tomato sauce. O, tomato sauce. Kanila, ang himuon. Imo ng tomato sauce? Himuon ako nga pang sagol sa pasta ba? Mo ba? Akalingon. Sagulan o nuts. Nasa cheese, Ang dahon. olive oil. Dahon, kani, oh. Dahon ra. Dahon, oh. Kumot na siya no. Ibutan ko na Yeah, mo butang ka na. nga dagang garlic. Pastil lang. Wow, lamian ko. Amo kay butang man na mo magsabaw mig baboy. Oh, lami. Pwede po, pwede po. Siya nga inununan. Pwede po, Sa pwede po. pasta, lami kayo. Mga bitaw na, kung mag-order ka, mahal kayo nga pasta. Ka ng pasta Sauce. pesto, may nga Kanang ibutang sa ibabaw. Pesto, oh. Muna. O dahil na. Sus kana kay wag yun nanguhang ana kami camera mag Pero ano to? Pananong daghan, be. Murag native to, native. Native ba? Kamay ang dahon. Native, di mo na gingon nila, siya. Thailander. Napailain na ka na, mas dako ang mga dahon. Katong sweet, pero di ko mga magbuhay ato kay kanon og amigas. kanang yung buwak ma'am di na siya makuan. Ayarang dahon Ano yun. dahon ra. Kana siguro may tanom na na. May liso. Kumutan bitaw niya uy ni Mm. kuan. Maangay jud ko siyang ano Bakit? kana og daghanon ni magtanom dire. Muhawa ang mga lamok. Okay ang yung baho. Oh, dili sila mo angay. Lagi. Magbutang di ko ani sa paso. Daghana bigari ari ko Oo, ibaligya, pwede po baligyan. Ah, sige, sige. Ako dahil nang pangkuanon di ay. Oh, Pangbutang sa pots na ako. lagi. Gege. Pangbutang sa pots. Kay labong dako na. Sayang. Bitaw. Hindi na may salad. Nabuhi. Ay, daghan diri oh, skill lang daghan na nakatagong treasure. Lagi. Treasure. Daghan kayo, oh. Daghan ang treasure. Ay, Ay, daghan man di ay, oh. Daghan man yung ano, ang dulutuan di ay. Sabi na ko. Daghan, oh. ali ara. Merag sumaan. Nakali oh. Wala, bukat man. Paalam ka niya. Asa mo po? Nato ani dapita. Nakakantara dito. Ayun, nakita na dito. Klase. Pwede mo tao eh. Ang klase. Herbs ka na, herbs. Herba? Muto eh. Ano nga man daghana og kuan tanom. Tanan na So, butang yan. daghan na ba niya, oh. Ako rin nagisuway-suway, ma'am. Nga. Nabuhi bang po di ay. Nabuhi ko siya, oh. Nasa kong bana ba. Ambot is ana siya sangig na. Sangig yung giingon. Oh. Sangig. Sangig Sangig. daw. Sa ila sa Mindanao, sangig daw nga. Tangig. Sangig. Tangig di ay na. Para ug mag-utan dito mi among butangan humuta oy. Kay sa og magluto kag spaghetti butang ana.
Mamit ay. Yung pizza, pwede butang. Ano ba? Pizza, oh. Ako mag-preserve ko ana mo nang malit kog daghan kay dias BQ. Ako i-grind na butangag gahos, butangag spices, butangag cheese, butangag olive Basta oil. kinilo ilaha ma'am. Ha? Kinilo. Oh, Kana na laging dahon ramoy ko. dahon ra oh. Mm. Oo ba? Usa yan sa BQ ma'am. Kaya akong tanawon nga to. Basil ka? Basil. Abisin. Basil ang pangalan. Ay, anang butangan nila mga tanglad. Oh, diha. Diha. Pero usahay wa sila ikuan, stock. Basta pud sa ICM na pud usahay. Lugi kay humuta lugis karni butangan ana. Humot kayo. Pinari ano di ay. Pangkuan na Pang sir. ano to, pang ano? Gilingin-lingin nung tanas sir nga wa na kay time mo kuan sir oy. Pang ano to, pang Eh kana bit decorate da kuan sir baka na. baligya po na eh. Oo. Kailangan baligya. Kana tag 25 daan ng kuan sir. Tupay bang usang yan ah? Mahal mo ba lang yan? Hmm. Pero sir, mahal na ba na dito na SC? Mahal na oy. Murag baliti no? Oh. Bato? Unsa to nga na ni Lore? Baliti. Baliti. Ficus. Baliti man eh. Baliti lagi. Baliti. Oh, Baliti na. baliti, ficus sa English. Pero katong paikos pagatpat. Napay ficus pagatpat nga gi barigate nila. Tag tupay ba ang isa? Oh na madayda Lawrence. Tupay. Ah, Namay. kita pa. Namay daghan pag yun ay abi na ko wala Wa na. man di ay sapat na kapalit na unta ko. Pagbutaw ang nga na sapat ma'am og kanang tanglad. Kanang nagpatch din ba? Oh, lagi mo pa ito ko black bag na hukdan mo ni. Gida mo po niya ubay gud ni tita, sumutan ko imbes kay manamin ta diri. May mo expense ya. Kaya may. Kani kaning seeds nito muturok ni. Oh, kana. Muturok sa ibutang mo sa paso muturok na. Oh. May seeds food na palit. Ano pa mo video na nang Pero kani muangay sa temperature dito sa ato. kay gidaman sa Muangay siya sa temperature dito ba? Mga jud ko siyang kanang yan. Humot kayo ba? gani. Presko gud. Daghan na kay aron kuan. Nawala na lang yung lamok. Di man kanang ko sa black bag ana ato na ko pangutang ngadto kay aron Mga lamok. Ayaw niya video. Ayaw. ayaw mo yan tao ko i-poster kay YouTube. YouTube mo kay sa Facebook? Kay sa Facebook. Ay, pwede ra po sa YouTube. Ano yung sa Facebook? YouTube. Nag-vlog ka? Jane, hana. Tanawa yung pink princess niya oh. Yawa gud. Hana. Kani. Ganda. Salvador nga walay ar. Isulti ang yung channel ba para mapanood niya to mamaya.